Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na pud ta mga higala? Dini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Katekisis on Air, ug ako lang gihapon kini mga higala, ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Bino, adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala. Adlaw karon nga Sabado, no? Pizza, unsa ba tarong pizza ha? Pizza utso na sa bulan sa kini Hunyo. Bino kadali mga higala ha, nasa koy kuha. Bino karong adlaw mga higala, gisaulog nato ang kapistahan sa Immaculate Heart of Mary. Kaya kahapon mga higala, gisaulog man nato ang Most Sacred Heart of Jesus. So karong adlaw ato pud gisaulog ang mahal nga kasing-kasing siyang inahan. Kini bang gitawag nato og pagtambayayongay sa duha ka mga balaang kasing-kasing. Naman na gitawag og Alliance of Two Hearts. Naman na nga sunod yun na Most Sacred Heart of Jesus gahapon adlaw. Unya karong adlaw gisaulog nato ang Immaculate Heart of Mary. Ayan no. So hala no, ato nga gipasidunggan karong adlaw ang higala ang atong mahal nga Birhen Maria. So happy fiesta ha alang sa mga nagdebosyon usab sa Immaculate Heart of Mary. Bueno, ari kita manghigala sa atuang wala lang usa kita karon si BCP News manghigala ha kay medyo busy-busy ko gamay yung higala kay baling daghana kay ang schedule nako diri kay ganinang buntag kuan may akong gipatawag ang tanan nga mga ganing naapa sa kumbento ron sa diri sa Yungon kay akong gigather ang mga youth nato no kay kabulo ka no mga youth nato manghigala no kinahanglan gyud og guidance kay nganuman ang ilaha karon nga trend ba sa ilahang mga kalihukan kining kabahin sa cellphone. Nya kabulo ka sa cellphone manghigala daghan kayong mga pagtulunan pud dinha nga kun dili nato mabantayan delikado kayo ang ato ang mga kabatanunan. No muna nga nya mura ba gyud trending ron manghigala. Maura ba gyud trending karon nga mga batanon nato. Bisan gamayng bata no nang kuan na kining kamaon nang mugamit og cellphone nga kuan lupig na ta mga dagko manghigala no. Ang mga lula lupig na sa ilang mga apo no gilaliman kang mga bata manghigala nga agagmay pang bata nga edad pag 4 anyos igo pang kamaong mula ka mangita ng cellphone ay akong apo no ay akong apo manghigala nga muhilak gani pakita na lang dayon og cellphone katong itang sa kanang sa internet nga kuan ila pakita na lang dayon sa mga kuan mga iyaan muhilom na yung taon dayon no mga ingon na no kuang trending kang cellphone nya muna gina no may nalaman mga higala kung properly guided muna nga there is ayungon ako yung ako yung sa na gihingusgan gi-emphasize gid ako karon ang karong June month of the youth gasto Ginoo gagamay kay kabalo ka mga youth gulot mon pod baya no ana muna nga eksakto gisukan pod kanang snacks eksakto pod sa pagkaon gyud no muna nga kinahanglan pud ta ginabang sa akong mga gitawag nato mga parokyano na nga pud hinabang kay dili pud makaya og ako ra kanang ato arang pondo sa simbahan mo ato ang kuan og kanang gitawag nato mo saligan medyo ma-short pud jud gamay no muna nga nanawagan po sa akong mga parokyano nga bitabang-tabangi po kuno ninyo kay kini atong gihimo mga higala alang dinhi sa mga bag-ong henerasyon. Okay no? Nahala no ari kita mga higala sa of course ang atong saint of the day karon walay lain kung mismo ang atong mahal nga Birhen Maria no? Ang iyahang pagsaulog nato karong adlaw sa Immaculate Heart of Mary. Sa dili pa dai mga higala ato nga kumustahon ang atong talahurong obispo Bishop Polito V. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apong station manager dito sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman. Ako pong timbayaon mga higala og may mudto ang atong mga lay ministers no nga ug mga adlaw mga higala kumbate na pud ni sila. Kumbate na pud ni atong mga lay sa kuan pa na mga laymen no kay dili man lagi namo maadto tanan nga mga kining mga
kakapilyahan sa among mga parokya, kami mga kaparian mo na nga ang amo yung gipatabang mo ni sila ug sa mga pa ug sa mga pinulungan para sa military force multipliers ni sila no nga iyawat na lang po mga higala nga kining maabot gyud og mga pagtulunan ng mga kapilya plus karong bag-o mga higala na naputay bag-o na pong force multipliers kining ato ang Parish Formation Team sa BEC no muna po na ato arong gitagaan na po nato na og kanang gitawag og kanabang og sa ato pa na gitagaan nato karon og emphasis no nga ang mga kakapilyahan duha gyud ka buok mo adto kada Domingo. Oh, nunay mo kuyog ang kining magkinuyogay ang Parish Formation Team sa BEC ug ang lay minister no man atong style mga higala no nga pag biya gyud sa mga lay ministers naa na dayon ang mga Parish Formation Team nga maoy mo dugang ug kahibalo sa atong mga katawhan kabahin sa BEC. Ana no man nga challenging pod mga higala no ang ato karon nga mga pamaagi kay ang BEC mao man kana karon ang banner program sa diocese so bada nga kanya-kanyang diskarte merong mga kaparian mga higala no binong ari kita sa ato ang of course no ang wala sa takaron si BCP News kay medyo busy ko gamay no pero ang ato karon nga of course ang ato ang saint of the day mismo ang atong mahal nga birhen sa pagsaulog nato sa kining Immaculate Heart of Mary. Binong ari na ta may gala sa atong topic nato karon kabahin sa Bible study. Ayan no. Ang ato ang topic karon kabahin sa Bible study, importante ni siya may gala no. Unsa man kining of course kabalo naman tagong sa Bible study no. Muna nga usahay na lagi mga balantayan ko kaya mga laing relihiyon manawag baya pud ni sila og Bible study. Kaya matod pa nila, pareho sa kono, dili, no? Kaya ang mga laing relihiyon, fundamentalist man ni sila. No? Meaning, ang kinaiya sa mga fundamentalist, kanaarag yung unsay ilang mabasahan, muna na, no? Muna ang fundamentalist mga higala, literal truth of the Bible, imminent physical and second coming of Jesus. No? Muna nga, dili ni pareho sa ato ang Katoliko ang ato ang pamaagi sa Bible study no kay ang ato ang yung Bible kini sila muna nga gidore bitaw nang utana pader na may mag Bible study sa among kapilya dito sa bukid mo apil ba mo na ayaw intawon jud mo apil dito kay lahi ng ilang pamaagi sa Bible study dili pareho sa ato ang Bible study no ang ato kanang ang ilaha literal truth kana bang ug unsa ra pud yung ilahang mabasahan mao ra pud ang ato dili no sa Bible study nato number 1 the Bible should be understood within its historical and contextual framework and interpreted within the community where it belongs sa to pa atong gibasihan gyud kay atong gibasihan ang mga historical ug contextual framework. Sa mga medyo lalom-lalom ha. Ato dyan na ipasabot ninyo. Kana bitaw nga kinigong kuan Bible ang pagkasulat ni ini daghan kayong klase. Dunay kay kinigong ato laman ning hinahinayan mahigal ha. Kining kuan Bible gitawag kini siya og book of books no. Book of books ni sa ato pa libro sa mga libro. No muna nga ang kada sa sinugdan palang daan libro na no pananlitan kining Genesis libro na siya usa ka na kabasahon nga dunay author yan duna po contextual framework ana duna po historical framework niya ana nya duna po gitawag nato og kanang gitawag nato og figure of speech nga nagibutang din no muna din ha no muna nga dili ta makapasagad muna nga ang authorized ra gyud pagpahigayon og kining Bible study katurag yung may mga background kabahin sa Biblia kanang gitawag bitaw nato sa in English og mga apologists no apologist ba kanang gitrain gyud na sila kay sako na ginaingon the Bible should be interpreted should be understood within its historical and contextual framework
and interpreted within the community where it belongs. Sa to pa, dako-dako gyud silang kuan. Dako-dako yung trabahoon para ber ka makapacilitate og Bible study. No? No, di na kinahanglan pa nga pare, di na kinahanglan pa nga kanang kuan ba kinabitang obispo, basta suwito kabahin sa Biblia. Dili ingon nga parehas ang mga fundamentalist nga memorize nila ning mga kanang mga teksto sa Biblia, no? Memorize nila unya automatic nila nga gikuha ang literal truth. Dili ato ang dili contextual ning atoa sa mga Katoliko. Muna nga kung mo apil-apil mo didto, mahibulong mo nga lahi kayo ang ilahang pamaagi sa pag-interpret. No, memorisa na kuan kay ni sila kanang particular kay ni sila kabahin og text kay kuan man ni sila mga Bible Christians maning mga fundamentalist groups. No, ang ilaha ra gyud gikuha ang base sa ilahang relihiyon kining Biblia. No, nya kita ato adili man daghan man ta kayog source of atong teachings do na kasi ako naman tanang itudlo ninyo, no, na magisterium ang mga kaobispuhan, mga kardinales, doon na po tayo gitawag na itong apostolic tradition, kung unsay mga gitudlo sa mga nahaunakan nato, no? Kanabitong tradition ba? And then, ang ato apong gitawag nato scriptures, tulo na. Whereas ang ato ang mga laing relihiyon, kung ano na ilaha, sola scriptura, no? Ang pagtuo ra gyud sa Biblia ra gyud, unya sola gratia, no, nga igbasa rin mo sa Biblia, magampo ka para giyahan ka, pag-interpret, and then sola fide ang imorang pagtuo. Dili ato, dili na ingon na ato. Amo na nga gidiscourage gyud ha. Kung Katoliko ka, ayaw gyud ang tawag apil-apil niya ng kanang Bible study sa mga laing relihiyon. Kita sa ato sa ato ang pagtulon ang Katoliko, kuan ning ato Bible sharing. No, nya unsa man ning Bible sharing? Bible sharing, matud pa, is the people come together to read, to reflect, and to read, to reflect on, and pray with, and live out the Word of God. No, sa ato pa, kining Bible sharing, basahon ng Biblia, pamalandungan ng Biblia, dayong magampo, and din puyan. Mura siya, no? Sa ato pa, munang kanang sa Bible sharing, dili gyud lahi ra gyud na siya sa Bible study, no? Kay kuan man gyud na pagtulunan man gyud na nga kun tudo ba nga pagtulunan nga usahay ra bagod ang ilang interpretation sukwahi sa gitudo sa Katolikong simbahan. Mo nang daghan kay mamahawa sa mamalhin sa laing relihiyon, ayaw gyud mo apil-apil ha. Ang atong gihimo sa Katolikong simbahan kuan gyud Bible sharing, no, Bible sharing. People come together to read, to reflect on, to pray with, and live out the Word of God. Puyan. Puyan. Dili na to gamito para pang debate. No? So, saan ganito na, unsa ganito pamaagi sa Katoliko? Sa ato ang mag-Bible study. Pero, again na, dili mo pwedeng magbulo Bible study nga kamukha mo ra kay wala mamoy background, wala mamoy expertise. Kinahanglan nga, doon na gyud somebody nga gikan sa diocese nga gitrain gyud, no, nga maoy motudlo ninyo kabahin sa Bible study. Iba nga naman, because the Bible study should be understood atong sabton within the historical, no, ang kasaysayan nga nagpaluyo niya ng maong libro, ug ang contextual kung unsa gibuti pasabot mismo dinha sa maong panghitabo, ug interpreted ug atong tagaan og kahulugan diha mismo sa lugar nga diin kana gisulat. No, ang tumong sa author, ang panahon sa pagsulat, mo na gitawag contextual ug ang historical background diana. Muna nga kinahanglan gyud og dunay mga Bible scholars. Kita sa Katoliko ingon ana, tamo na nga dili ni ato a personal interpretation, ginadili gina. And number 2, so the one who facilitate Bible studies should possess enough background or knowledge on the historical and contextual framework of every book included in the Bible. Therefore, in Bible study, there is no such thing as private interpretation alone. No? Because if you will do that,
you will fall into the trap of fundamentalism. No? So, muna siya nga, ang Bible study gani ha, kinahanglan nga, dili gid mo Bible study ng kamukamo ra. Ang inyong buhaton sa ganito, Bible sharing lang ha. Di mo na niya na ata na sa BEC. BEC, sa Bible sharing, people come together to read, to reflect on, to pray with, and live out the Word of God. So muna i-encourage sa Katolikong simbahan. Bible sharing lang. Ayun lang yun mo anang apil-apil ni anang kuan. Bible study sa laing relihiyon kaya ng mga salaan. Mga salaan yun mo. No, kay lahi-lahi ra ba yun na kay again ang ilahang gigamit sa pag tudlo niya na literal yun na sila. Kaya nga naman wala man giingong swito gilala nila kay kanang mag-study kag scriptures ba mag-doctorate ka sa scriptures dili lang pag-unsa ha daghan kay mga languages nga naa din ha naay Greek, naay French, naay German, English, naay Aramaic, naay Hebrew ug daghan pang uban unya kinahanglan nga swito ka ana kay ang text niya imong gamiton original parehas gud din Bible yung kinigong Bible the Bible is translated from the original text dili na ingon nga Bible gikan sa Aramaic gi-change into kanang Latin then gi-change into English and then gi-change into Bisaya dili sa pag-interpret aning kuan pag-translate ining Bible gikan sa original text no nya dili ka swito ana yan palitan og Aramaic jud ang katugyong scriptures ka Aramaic ang kuan maoy original nga kuan anding gi-translate into Cebuano. So dili na ingon na kasayon. Mga laing relihiyon ang ilang gigamit is literal truth of the Bible, no? The imminent physical second coming of Jesus. So dili na may atong pagtulunan, ha? Klaro? So do din. Balikan nato ning tapika mga higala kini kabahig Bible study, no? Taas kay ni siyang istoryahonon. Ako mismo mga higala di ko kapasangad ani mo na nga gikining ako ang kuan ra man ko wala man ko doctorate sa scriptures. So muna nga ang ato ara gyud magsalig ra gyud pud ta kun unsay interpretation nga gitudlo sa simbahan according to Catholic tradition. Dili ta maghimog ulo interpret og ato ara pod. Pero sa kuan sa Bible sharing kining gitawag natong pwede ra kay mo naman na to read, to reflect on, to pray with, and live out the Word of God. Wala ingon nga study. Pamalandungan ra ba ug unsay mga pulong nga nakatandog unya magampo nga mapuy-an gid nimo ang maong mga pagtulunan. Okay? Bino din na lang una kita kutob hingala ha. Kay medyo busy gid ko gamay mahigala no dili ko gamay dako-dako yung pagabisihan ni kay daghang gitag mga buluhatonon pa. Bino din na lang una ko kutob ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.